Kini ang sibyaanan sa Siam Corporation. Bantay Radio 864 DYHH. Bantay Radio Dakbayan sa Bugo 1260 DYDD. Bantay Radio Dakbayan sa Subo 1458 DYZZ. Bantay Radio Gihongan Negros Oriental 97.9 FM DXPQ Villanueva Misamis Oriental. Power Radio. Bantay Radio. Radio mo, kabantay ko. Sa pangalan sa pagtulunan nga PEDM kun Philippine Association Divine Master Holy Spirit Incorporated. Kinasingkasing kami nga magdapit kaninyo sa pagpamati nining usa ka takna nga tulumanon ang timbre sa Espiritu Santo alang sa kaluwasan sa tao. O kini ang inyong alagad sa kanginan, Evangelista Brother Hermogenes Macarayo, magapanghinaot nga nakapagpaluna na kamo sa inyong tagsa-tagsa ka mga nahimutangan. O gubanusab sa inyo mga tagsa-tagsa ka mga radyo, ingo mo sab sa naglantaw karon sa Facebook o sa YouTube sa PEDM Universal. O kami magapanghinaot nga panalangin ni Master iyang ipaabot sa inyong kaugalingon, hatagan kamo niya sa kapiskay kabaskog sa inyong mga panglawas, labaw tanan sa pagkabadasigon sa unahuna aron sa ingon niya nahapsay ang inyong pagtimbang-timbang nining mga kamaturan nga among ikapagpadangat diha kaninyo. Mga kamaturan nga puro lamang mga nakasulat sa Biblia o kung may mga basahon man nga mga referensya nga among pagabasahon kana dili aron supakon ang Biblia. O kini nga tulumanon ang timbre sa Espiritu Santo alang sa kaluwasan sa tao, mabati kini ni sa Power Radio matag adlaw kita nga Sabado, mugsugod kita sa alas 5 sa hapon, mulungtad hangtod sa alas 6 sa sayong kagabhion. O dito sa Kinapawan, mabati usab ang programa, magsugod sa alas 5 mulungtad hangtod sa alas 6 sa sayong kagabhion sa matag Domingo kana o nining higyaw na karon ikauban pa nato ang uban pa nga mga ministro sa PEDM.
Kinisab si Brother Danilo Nakwa. Kinisab si Brother Romira Makamos, katambayayong usab karon sa pagkatugdan ninyo sa kamaturan haron makapadangat kanato ngadto sa kaluwasan. Ug karon magpaila pang usa pa ka ministro. Kumusta ka mo mga kaigsuunan sa ngalang pagtulon ang PEDM kinyong alagid sa kanginan Ebangelista Brother Junril Malinaw isa sa makig-uban karon sa pagtuon sa kamaturan nga pinasikad sa Biblia. O karon ibalik ko kamo kang Brad Makarayo aron sa paghisgot sa tema. Ginihigayon na karon mga kaigalan ug mga kaigsunan sa dili pa ta moadto sa unahan, ginapangumusta nato ang atong legal counsel si Attorney Pampilo Agbong. Attorney, maayong hapon kanimo diha. O binabati po namin ang presidente sa ICAGC, Ma'am Lilia Tuunan, nandun sa Egypt. At binabati namin kayo, ma'am, kasi ang sabi mo sa amin nga palagi kayong nanonood sa programa ang tatak ng Espiritu Santo para sa kaligtasan ng tao. At ang sekretary sa ICAGC, ang sekretary sa ICAGC, si Ma'am Lisa Subak, kasi nagsabi sila sa amin nga nanonood sila sa programa sa PDM ang tatak ng Espiritu Santo para sa kaligtasan ng tao. O nining higayon na karon mga kaigalaan o mga kaigsunan ang atong paghisgutan ang kabahin mahitungod sa katapusan sa tanang mga butang nga mao kana ang paghukom sa Dios dinhi sa kalibutan o sa mga tao, o kana base sa mga nakasulat sa Biblia mao kana ang giingon nga katapusan sa tanang mga butang nga mao kana ang ikatulong gubat sa kalibutan. Pero sa dili pa ta moadto sa unahan ato sa nga pahibalo bradani ang kabahin mahitungod sa atong pagtulunan nga PEDM nga kini na rehistrado kini sa gobyerno diri sa Pilipinas. O ang ganing atong pagtulunan nga PEDM kung Philippine Association Divine Master Holy Spirit Incorporated na rehistro kani sa Securities and Exchange Commission kaniadtong Marso 6 tuig 2023. O ubos kini sa numero 2024-0301-40032-03. O ang mga katuyuan sa pagtukod nini mo kaning mosunod. Pagpakailap sa pagsalig diha sa Espiritu Santo nga nagpakatao o mga espirituhanong pagtulunan sa pagka-tinuoron, pagka-maunungon, pagka-matinud-anon o pagka-malulot o paghupay sa pagpagaan sa tawhanong kasakit pinagi sa pagtambal sa spiritual nga pamagi, medical man kung dental, ngadto sa mga nakinahanglan o sa pagbuhat o mga galmiton mahitungod sa kahimtang sa baba gikan sa mga dentist pinagi sa mga pagbansay-bansay o pagbugna usab og mga sangang buhaton o mission tukob sa matukod. O ang importante ani nga kwalifikasyon nga mahimo kang sakop sa PEDM kini sa Article 10, Paragraph 4, adunay maayong baruganan diha sa katilingban o nagbaton sa kinaiya sa pakig-angay o pakig-sinabtanay sa ubang morelyon. Busama kaning katuyan sa itong mga pagtuko din yung pagtulunan nga PEDM, Brad Makarayo. Busa mao na ang mga katuyuan o mao po na ang hinungdan nga no nga ang mga ministro sa PEDM dili ninyo mabati nga mga sakit nga mga pinulungan. Dili mabati ang mga unsa pa diha nga mga isyu nga tumpangan. Pero kami nasayod na midaan o kamo nga mga nagsunod kanunay sa programa og nakaila na namo din sa mga katuigan nga nang labay nga wala pa mi diri sa PEDM unsami kon kami mo dipinsa. Pero gumikan kay naa na rehistro kana. May baruganan ang mga ministro sa PEDM ug unsay na rehistro mao na ang among buhaton. Nana nga sistema kun aduna may pagsabot sa ubang relihiyon, ang matag-usa na lang ang mopalambo. Din naa kana nga pagtulunan. Pagsabton og ang amoa mao lang ang tutok sa naa na rehistro sa Securities and Exchange Commission nga mga pagtabang sa mga dunay balatian o pagpakailap
sa pagsalig sa mga tao diha sa Espiritu Santo labi na niining dagan sa panahon karon nga nag-atubang nata sa katapusang mga butang. Hapit na moabot ang katapusan sa tanang mga butang bisan pa sa mga tao. Mao kana ang paghukom sa Dios o mao kana ikatulong gubat sa kalibutan. Pero kung giingon man namo katapusan sa tanang mga tao, o manggani nga naningkamot ta pagpahibalo ginamit ang balaang kasulatan tungod kay luyuan ng tanan sa plano sa Dios, may tinguha pa gyud ang Dios nga ang tanang mga tao dili mahitumpawak, dili maapil yan ang katapusan sa tanang mga butang. Pero adtuan ta na ang nakasulat sa Biblia, Brad Rome, do na bagyoy mahitabo nga kana rabang katapusan sa tanang mga butang mao kana ang adlaw sa paghukom o mao kana nga matarong og dautan gumikan kay aniat aniining kalibutan nagpuyo mailalom kita sa paghukom matarong man og dautan. Nabagyod sa Biblia, Brad Rome? Doon na gyud Brad makarayo ato pribahan dinhi sa nakasulat sa Ecclesiastes sa kapitulo 3 bersikulo 17. Ako maingon sulod sa akong kasing-kasing ang Dios magahukom sa matarong ug sa dautan kay adunay panahon alang sa tagsa-tagsa katuyo ug alang sa tagsa-tagsa kabuhat. Busa, dunay giingon nga dunay katuyuan ang Dios sa paghukom alang sa tagsa-tagsa kabuhat, matarong man og dautan kana ang nabasa nato sa Biblia. Ug kanang katuyuan sa Dios nga paghukom, dili kay usa lang kabahin o katunga lang nga bahin sa Pilipinas ug ikaupat nga bahin o ikatulo ba ka bahin bisag og bahin-bahinon man pananglitan ang naa sa kalibutan ang mahiagom sa hukom kundi ang tibuok kalibutan gyud mailalom sa paghukom sa Dios. Plastado na kanadaan nakasulat na kana sa Biblia. Unsay prueba ni ana Brad Junril? Diri atong pagabasaon Brad Macrayono diri sa Roma kapitulo 3 bersikulo 19. Karon nahibalo na kita nga bisan unsay gisulti sa kasuguan kini gisulti ngadto sa mga anaa sa ilalom. Sa baba na masampungan aron nga tibuok kalibutan mahisakop sa ilalom sa paghukom sa Dios. Busa, giingon nga ang tibuok nga kalibutan mailalom sa paghukom sa Dios. Pag ingon nga kalibutan, mao na nga giingon nga matarong og dautan mo atubang sa paghukom sa Dios. Ngano man tungod kay naaman kita sa kalibutan na nimuyo sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. O kanang giingon nga panahon nga gikatakda na sa Dios nga dunay katuyuan alang sa paghukom sa tanang mga tao matarong man og dautan. Mao na ang gitawag katapusan sa mga butang o katapusan sa kalibutan. Atong basahon. Dinhi sa nakasulat sa Biblia sa Kristohanong Katilingban. Basahon ako ang unang Pedro kapitulo 4 ang akong pagabasahon, bersikulo 7. Ingon ini ang atong mabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan. Hapit na ang katapusan sa tanang butang. Pagkinabuhi nga maalamon, paggahig panahon sa kagabhion alang sa pagampo. Dunay tambag sa nakasulat sa Biblia, kinahanglan nga ang tao sa Dios magahin. Doon na ba'y panahon nga igahin sa pagampo sa kagabhion. Ngano man, hapit na daw ang katapusan sa tanang butang muna nga magtukaw sa pagampo, gahinan o pagampo, panahon sa gabi. Ngano man, giingon hapit na ang katapusan sa tanang mga butang. Unya, magkinabuhi tang maalamon, unya mugahin tag panahon. Panahon sa kagabihion, bahin sa pagampo. Kana ang atong nabasa nga nakasulat sa Biblia, nga man hapit na ang katapusan sa tanang mga butang. Kung unsa ka na, dili kay mga butang lang, kung dili niya, bisan pa ang kalibutan nga atong gipuy-an. Unsay prueba? Basahon ko sa nakasulat sa balaang kasulatan sa unang Pedro 4 bersikulo 7 yun, hapit na ang katapusan sa kalibutan. Busa, ang gibasa ko, ang pulong sa Dios sa maulang gyapon nga sitas, unang Pedro 4:7. Hapit na ang katapusan sa kalibutan. Busa, magbaton kamo og abtik nga panghunahuna og magpugong kamo sa inyong kaugalingon aron walay mahimong babag sa inyong pagampo. Sa nabasa sa Biblia, giingon sa atong nabasa, hapit na ang katapusan sa tanang mga butang o katapusan sa kalibutan sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Dili lamang kay mga butang lang sa nabasa nato sa balaang kasulatan, bisan pa ang kalibutan.
nga nakasulat sa Biblia, hapit na ang katapusan. Ug ang tanan nga ani-ani ini mga butang, dili kay mga butang lang. Kalakip na ang mga tao, bisan pa ang mga mananap, maglupad ug nagkamang, bisan pa ang mga isda nga naa sa kadagatan, naa sa katubigan. Mahiagom ni anang gitawag nga katapusan. Unsay pruiba ni ana, Brad Danny? Ang pruiba niya na, itong mabasa din sa Sophonias, sa yung Kapitulo 1, versikulo 2 ug 3, matud pa, akong pag-aututon sa hingpit gayud ang tanang mga butang, gikan sa naong sayuta, nagaingon si Jehovah. Akong pag-aututon ang tao ug ang mananap, akong pag-aututon ang mga langgam sa kalangitan, ug ang mga isda sa dagat, ug ang mga kapangdulan sa mga dautan, ug akong pag-aututon sa ang tao gikan sa naong sayuta, nagaingon si Jehovah. Sa pag-ingon nga paghukom sa tibuok kalibutan, dili ra kay butang ra ututon, tanan tao, mga langgam, ug sa panan naglupad ug nagkamang ug naglangoy-langoy sa dagat. Doon ka na og pukan sa Dios. O busa sa nakasulat sa balaang kasulatan, kung atong hunahunaon katuganing nahitabo sa panahon ni Noe, kung lantaw na to ang mga kaagi, dili apektado ang mga isda ni adtong panahon na, tungod kay ang paglaglag sa Dios ginamit man sa tubig. Panahon ni Noe. Pero kini karong gikatakda, kalakip na bradani ang mga isda. Tanan way exemption, isda, langgam, kutob sa naong sa kayuta o sa ibabaw sa kalibutan, hurot ka nagkamatay. Kana ang atong nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan. Ug ang sitwasyon sa kalibutan, mga kahigalan ug mga kaigsunan, grabe na. Gihulagway sa Biblia, nganong moatubang tana, tungod sa mga kasalanan, nga nahimo sa mga tao, dinhi sa kalibutan. Ug ang gihulagway sa Biblia, dili na lang kami musulti, igo na lang kami mubasa, ug unsay gihulagway sa Biblia, bahin sa kalibutan nga atong gipuy-an. Brad Rome, atong adtuan ang balaang kasulatan. Giunsa na sa paghulagway sa balaang kasulatan ang kalibutan nga atong gipuy-an. Nabungkag na ka na, Brad Makarayo. Atong puribahan pagbasa din sa nakasulat sa Isaiah sa iyang Kapitulo 24, versikulo 19 hantod sa 20. Pero nga atong basahon nga Biblia, kining Biblia ang Katoliko. Nagaingon, ang yuta nabungkag, nagayod, ang yuta nabulag, pagpikas, ang yuta nauyog, sa hilabihan gayod. Ang yuta magasamparay sama sa usa ka tawo nga hubog ug magatabyog ngadto nganhi sama sa usa ka duyan ug ang iyang kalapasan magabugat sa ibabaw niini ug mahulog kini ug dili na mubakod pag-usab. Busa sa nabasa nga gihulagway sa Biblia, giingon kana sa Bibliang Katoliko nga gibasa, giingon kana, balikon ko pagbasa, nagunob ang kalibutan ug nasiak kini. Busa, nagunob ang kalibutan, magunob ang kalibutan, nagunob og nasiak kini. Paghulagwaya, ngano man, nagsulo sa pinday ang kalibutan, daw hubog. O mo nang paghulagway. Daw hubog. Nagtuya-tuya kini sama sa payag nga ginakusukuso sa bagyo. O, nabugatan kini sa kalapasan. Inigkapukan ni ini sa kalibutan, dili na kini makabangon. Ang gihulagway sa Biblia, ang kalibutan nagsulo sa pinday sa maghubog. Nagtuya-tuya sama sa payag, nga gikuso-kuso sa bagyo o hangin. Ang kalibutan nabugatan sa kalapasan o kasalanan. Pagmapukan ang kalibutan, matod pa sa Biblia, dili na makabakod sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Ingon ana ang gihulagway nga nabasa nato sa balaang kasulatan sa sitwasyon sa kalibutan nga atong gipuy-an. Sa mga butang, og sa mga tao ato nang na pamatian kana, gumikan kay ato nang gibasa sa nakasulat sa balaang kasulatan. Ug ang sistema sa dulngan sa kalibutan nga mahimong way sulod. Pagaut-uton sa Dios ang mga tao laglagon, mga mananap naglupad ug nagkamang sa mga linala nga naa sa ilalom sa dagat nga mao ang kaisdan ug unsa pang naa diha. Mudangat sa pagkaut-ut sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Kanang giingon nga pag-abot na niya ang katapusan sa mga butang o katapusan sa kalibutan sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Ug ang kalibutan
ang dulngan, Brad Jonrel, unsa ang dulngan sa kalibutan, Brad Jonrel? Diri pag probihan nato Brad Makarayo no diri sa Isayas kapitulo 24 bersikulo 1 ikama nato sa 3 pero ang gamito nato nga Biblia Brad Makarayo ang pulong sa Dios mao kini ang nasulat Brad Makarayo no. Pamati laglagon sa Ginoo ang kalibutan hangtod nga dili na kini mapuslan og patibulaagon niya ang mga lumulupyo niini. Laos na to sa 3. Ikama na to sa 3, Brad Makarayo. Mao kini na isulat Brad Makarayo no. Diri sa 3. Malagla gayod sa hingpit ang kalibutan ug wala na gayoy mahibilin niini mao kini ang giingon sa Ginoo. Busa sa nabasa nga nakasulat sa Biblia, laglagon sa Ginoong kalibutan. Pagkalaglag niini dili na kini mapuslan pa ang kalibutan. Kana ang atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Ug sa atong nabasa sa bersikulo 3, hingpit nga malaglag ang kalibutan. Wala na gayoy mahibili niini sa nabasa nga nakasulat sa Biblia. Mao na ang giingon nga katapusan sa mga butang o katapusan sa mga ania sa kalibutan. Kana ang atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Kana ang napamatud-an nato og unsa kana gitawag kana nga adlaw sa paglaglag. Diin kana ang adlaw sa paglaglag mo kana ang resulta sa desisyon sa Dios. Tungod kay ang kalibutan na ilalom sa tunglo sa Dios o gilamoy sa tunglo sa Dios ang tibuok kalibutan. Unsay pruiba ni ana Bradani? Ano ang pruibatang pasahon din sa pasahon sa Isayas sa kapitulo 24 versikulo 3 nya kama sa 6. Ang yuta pagahimuon nga walay sulod gayud ug pagalaglagon gayud kay si Jehova mo'y nagsulti ning pulunga. Tungod niini ang tunglo mo'y naglamoy sa yuta ug silang na nagpuyo sulod niya na hingkaplagan nga mga sadan. Busa ang pumuluyo sa yuta mga sunog ug jutay lamang ang nahibilin. Busa mo kani ang hukom nga gikanaog sa Dios. Matod niya ang yuta himuon nga walay sulod gayud na ug himuon nga walay sulod gayud. Usa pa may kinhalam nga mga matay na ang tanan diha nga nagpuyo kay para mahimo ang yuta nga walay sulod. Busa muna nga ang kalibutan mahimong walay sulod. Unya ang kalibutan gilaglag tungod kay ang kalibutan gilamoy sa tunglo sa Dios. Busa ang tunglo sa Dios nilukop sa tibuok kalibutan tungod sa unsaman kasalanan o gitunglo sa Dios ang kalibutan. Gumikan kay gitunglo ang mahitabo ang yuta na sunog. Jutay lang ang nanghibilin sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Nga kon unsa kining tunglo nga musunog sa yuta og muhimong walay sulod, mao kana ang gitawag nga ikatulong tunglo. May pruiba bagyod kita ni ana Brad Rome. Aduna gyud Brad Makarayo atong basahon dinhi sa nakasulat sa Bugna sa iyang kapitulo 11 bersikulo 14. Mingagi na ang ikaduha ka tunglo. Aniya karon ang ikatulo ka tunglo moabot sa madali. Busa sa nakasulat sa Biblia, ikatulong tunglo ang muhimong walay sulod sa yuta. Kana ang atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Brad Jonrel, unsa ba ning ikatulong tunglo nga muhimong walay sulod sa yuta? Sa ato pa mingagi ng duha ka tunglo, ang unang tunglo, ikaduhang tunglo, matubang tag ikatulo, mao kini ang muhimong walay sulod sa yuta. Unsa ba ning gitawag og ikatulong tunglo, Brad Jonrel? Pasagdan tang Biblia atong ang motubag Brad Makarayo no diri sa Isayas kapitulo 42 bersikulo 25. Tungod niini iyang gibubo sa ibabaw niya ang kabangis sa iyang kasuko ug ang kusog sa gubat ug kini nakapasilaob kaniya sa iyang maglibot apan siya wala masayod niini ug kini nakasunog kaniya apan kini wala ibutang sa iyang kasing-kasing. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan, gubat di ay ang gisgutan nga gitawag nga ikatulong tunglo. Busa niagi na ang unang gubat sa 1914. Unya ang ikaduhang gubat nagsugod sa 1939. Unya gitapos sa 1944-45. So ingon ana ang sistema nga plastada. Mao na ang unang gubat ug ikaduhang gubat nga nilabay na. Ang atubangon sa tao mao ning ikatulong
tunglo nga maong ikatulong gubat sa kalibutan. Kining ikatulong gubat sa kalibutan haom sa gihulagway sa Biblia nga mao kini ang makapahimong giingon nga katapusan sa tanang mga butang o katapusan sa kalibutan. Ug nianang mga panahon na gihulagway nga ang mga tao naay giingon pod nga jutay lang ang manghibilin. Susihon ta manaon niya. Kaysa gibasa sa nakasulat sa Biblia, puuhon niya ang tanang tao dito sa Punyas. Gibasa ni Bradani kaganiya, nakauban nga ministro. Unya, pag ingog tapuson ang tanang mga tao, tanan man, pero ang tanan ba mudangat sa katapusan, ato nang susiyon pag-abot sa unahan. Muabot rata diha mga kaigalaan. Pahimutang lang mo sa inyong nahimutangan kay muabot lagi tas pagpasabot ni ana karong mga higayuna. Og ang sistema pag-abot ni anang gitawag nga ikatulong gubat sa kalibutan. Bisan pag-unsa kalig-on sa mga dagkong establishmento nga niya sa ibabaw sa naong sayuta. Bisag unsa kasulid ang pagbuhat sa usa lang ka pamilo o sa usa ka gutlo, mahimong malumpag ang tanan. Unsay prueba ni anak Bradani? Ang prueba niya na nakasulat din sa Jeremias sa iyang kapitulo 4, versikulo 19 hangtod sa 20 ang atong pagbasahon. Ang akong kaguol, gisakitan gayon ako sa akong kasing-kasing. Ang akong kasing-kasing nagubot sa sulod nako. Dili ko nakapugngan ang kalinaw. Tungod kay ikaw nakadungog o kalag ko sa tingog sa trumpeta, ang pagpagubok alang sa gubat. Pagkalumpag, ibabaw sa pagkalumpag mo gisinggit, kay ang tibok ngayuta nalaglag. Sa kalit ang akong mga balong nangalumpag ug ang akong mga tabil sa usa lamang kagutlo. Usa, grabe ang description gihatag sa Biblia kaning paglumpag sa tibok kalibutan kay bisag unsa ba kalig-on sa mga establishment ani tungod sa grabe sa kakusog sa gubat walay mahabilin unya ang hisgutan usa ra kagutlo impas ang tanang mga building. Oo. Ingon ana kadaghan na nasampuli mga kahigalaan ug mga kaigsunan. Mga dagkong building sa mga nagkaengkwentro nga mga kanasuran butang ko Hamas ug ang Israel o katong una nga katong Russia o ang Ukraine, tanawa gani ang nahitabo ang resulta sa ang sistema sa mga nindot nga mga sakyanan. Usara ka dagpak sa mga bomba ni atong mga panahon na. Nahimong bisan pa ang mga building nahimong nangalumpag, nangapulpog sa usa lang kagutlo. Na gutlo ra ang gisgutas Biblia. Naunsa naka kon ipalupad gina ang giandam sa nagkalain-laing kanasuran kana mga intercontinental ballistic missile bisag kana lang. Di na lang bisag di na nato kwantong sa sama Sodoma Gomora sa una kay ang gisgutan baya dinhi sa nakasulat sa balang kasulatan giingon ang tunglo mao'y naglamoy sa yuta og nakasunog. Ug kanang mga panahon na, di na lang ta atong gipaulan sa Dios gikan sa Sodoma Gomora. Kato sa Sodoma Gomora nga gipaulan sa Dios ang kalayo gikan sa langit. Nga maoy ni ugdaw ni himong abo ni atong Sodoma Gomora. Ngatong unang panahon nga gisulutan kanang mga lungsura nga naa syudara, nga naa na record sa balaang kasulatan. Tanawa gani ang sistema gani. Kung magisgot ang sunog dili basta-basta. Tanawa gani ang bago pa lang Bradani nga nakita nato. Nga sa Facebook o sa YouTube o sa balita nga nakita na hitabo dito sa California, sa Northern California. Grabe itong asunog, Brad Macarayo. So, unsay tawag ato, Bradani, kung atong lantahon sa ang tawag? Kung i-research na nila sa katong mga news items, sa, labi na sa YouTube, ang katong mihagpa gikan sa panganod nga kalayo nga mo'y nakapasunog sa California, katong sinugdanan dito sa Palisades, gitawag to siya og fire tornado. Kanang fire tornado mo man nagtuyok nga hangin, pero imis tubig o hangin kalayo ang nihugpa gikan sa langit paingon sa yuta. Mo say spread og dali ang katong wildfire. So ingon ana nga sistema so dili mapugnan. Tanawa gani ang sistema gani na unsa na kato na og buhian pag-abot ang hukom sa Dios. Iusa na ang mga makapadilaab sa niya sa kalibutan nga maunang mga bomba nga andam sa nasa tanang kanasuran. I-search gani pila ka mga makita man na panalitan sa US. I-search gani pila ka mga intercontinental ballistic missile. Short o long.
Unya, ikabutan Oh. po na Brad Macarayo, ang mugawasan na nga mga bomba, dili na ordinary bomba, kundi mga nuclear bombs na siya. Busta, o, di na ordinary nga fire, nuclear fires na ang mga sunog sa libo kalibutan. Oo. Kana gani nga sistema, tanawa gani ang i-search gani ninyo diya sa YouTube. Tanawa ang kainiton ug ang kana bang energy sa nuclear explosion nga naa nga makita diya moabot og 11 to 13 kilometers gikan sa fireball nga gitawag og fireball nga mauna ang kainiton 100 million degrees Celsius. Tanawa gani angal manggani tag moabot lang og 39 degrees Celsius ang adlaw. 40, 49, 50 na unsa na. Unsa na kahaog na ingon ana nga sistema. Unya ang kakusgon ana. Napay shockwave nga na kanang gitawag og thermal pulse pod na mauna. Munay naambot lang og kada isa mubuto ambot lang. Napay mushroom cloud nga pag-abot dito paghuman ana shockwave na kusog pas bagyo. Kusog pas pinakakusog nga bagyo. Nga bisan pa ang kanang bugat nga butang. Pwede ra na og himuon mo ra nagpapil nga ingon ana nga sistema busa dili basta-basta ang atong sagubangon o atong atubangon nga niya sa kalibutan. Nanginahanglan yung kita og unsa kaluwasan ni anang panahona o kasiguruhan ni anang panahona sa pagpangalagad. Mao bitaw nga kung balikan pagbasa didto katong naa sa ang pulong sa Dios o sa Biblia sa Kristohanong katilingban, kinahanglan magahin og pagampo panahon sa kagabhion. Kay hapit na ang katapusan sa kalibutan o sa tanang mga butang. Kana ang atong nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan pero di man na malikayan kay bisan pagani kanang mga gubat-gubat sa nagkalain-lain nga mga kanasuran. Gikinahanglan gina nga mahitabo o kanang sama sa nahitabo dito sa nasaksiyan nato kanang naa sa California. So dili malikayan kay kabahin kana sa mga kalisdanan nga masinati sa tao dinhi sa kalibutan. Pero ang patugon gani sa atong Ginoong Kristo kinahanglan dili pud ta makuyawan. Say pruiba ni ana Brad Romy. Ang pruiba ni Brad Macarayo atong basahon din sa nakasulat sa Mateo kapitulo 24 bersikulo 6 hangtod sa 8. O kadungog kamog mga gubat o mga dungog-dungog may tungod sa mga gubat pagbantay kamo nga dili kamo makuyawan kay kinahanglan gayud kini nga mahitabo apan dili pa kini mao ang katapusan kay managgubat ang nasod batok sa nasod ug ang gingharian batok sa gingharian ug mahitabo ang mga gutom o mga linog o sa nagkalain-lain, mga dapit, kining tanan, maulamay, sinugdanan sa mga kasakit. Busa, dunay dakong kasakitan nga gisulti ang atong Ginoong Kristo. Kanang mga gubat-gubat, tinagagmay ra na. Katong nahitabo sa unang gubat sa kalibutan, ikaduhang gubat sa kalibutan. Tipunon pa ng tanan, bisan pang gubat-gubat sa kanasuran karon dili na ikabastar ni anang dakong kasakitan nga giingon sa atong Ginoong Kristo. Sinugdanan lamang kunos kasakitan nga kanang sinugdanan kanang kasakitan nga ang nagsugod ana sinugdanan makita ng mga gubat-gubat sa mga kanasuran, enkwentro nasod batok nasod, ang panagira ni ana. Kana sinugdanan lamang na. Doon nagi pinakadako gyud nga kasakitan. May pruiba ba gyud kita ni anak Brad Jezreel nga Brad Jonrel nga gisulti na sa atong Ginoong Hesukristo daan. Aduna gyud kana Brad Macarayo no. Atong pagbasahon diri Brad Macarayo sa Mateo kapitulo 24 bersikulo 21. Kay unya maabot ang dakong kasakitan nga ang ingon wala pa mahitabo sukad sa sinugdan sa kalibutan hangtod karon ug dili na gayud mahitabo pa. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan, gitinaw, nga sa dili pa mahitabo ang ikatulong gubat sa kalibutan. Bisan pag tampuhon lagi ang unang gubat, ikaduhang gubat. Dili pa ikabastar ni anang palaabuto na to ang ikatulong gubat sa kalibutan. Daghana. Gani, bisan pa gani sa mga relihiyoso, nga mga kaubanan, nga diha nga naning kamot pud sa ilaha pud nga pagpalambo sa ilang pagtulunan.
Bahin sa pagpasabot sa mga tao, bahin sa kaluwasan. Pag-ulbo lang ni adtong Russia o katong Ukraine, katong nag-inkwentro, daghan ang mga pag-analisar o daghan ang mga naamugawas sa pagpangagpas, di na baka ni mao ang katapusan sa kalibutan. Daghan ang nangandam ni ana nga sa ilang pagpangandam diha sa ilang pagtulunan diha nila gisalig ang ilang panahon. Mao bitaw nga ang PEDM dunay pagsabot sa uban nga mga baruganan. Kay ang PEDM pod naning kamot. Kay mismo pagani kita nga nagwali. Di na lang ta magwali og dili ta nang inahanglag kaluwasan. Mao mangani nga nagwali ta kay nakataya diha kanang giingon sa unang Korinto 9:16. Kung ginawali ko ang maayong balita wa maghatag kanako ni hinungdan sa pagpasigarbo kay mapugos man gid ako sa pagbuhat nini ingon nga may kong katugdanan alaot ko kundi kay wali ang maayong balita. Kay mapaninglan man ta sa Ezekiel 3:18-19. Kanara. Busa ingon ni ana nga plastada mauna nga diri sa PEDM nakatutok kami sa dagan sa panahon sa pagpasabot. Wala nami anang mga isyo. Di nami maghatag og pagtagad sa mga isyo unsa man. Bisan pa nangakita namo sa Facebook. Naa diha ang mga panglabay nga mga istorya di namo natagad pagtagad. Si kinsa man na silang tagaan namog pagtagad. Si kinsa man sila nga tagaan namog pagtagad. Bisan pagani kita sa atong kaugalingon kana palang ganing pagkamasuk-anon wala tagak na ta. Ha. Busa kanang giingog dili pasalupan sa adlaw wala. Wala pila na ka salop-salop sa adlaw busa inana ra nga sistema. So, katawa kauban nga ministro Brother Danilo Nakwa. Ha? Daghan ng mga nisalop adlaw. So inana kita Natuigan ang salop adlaw. Busa wala na dugay na nato nang gipasalop ra dani. Good. So inana nga sistema wala na busa kita mga niana ta dinhi nakapokus sa dagan sa panahon. Mga kahigalaan ug mga kaigsunan biyaan tanana. Biyaan tanana ng salop-salop sa adlaw. Ang arena ta sa arena ta nakakuan sa dagan sa panahon bahin sa kaluwasan. Bradani. Sa nakasulat sa Biblia, ikaw may nagbasa ganyan sa Sofonias 1:2 ug 3. Unya, giingon dito nga pag-ut-uton sa hingpit ang tanang mga tao. Tanang tao ha, pero bradani, sa luyo sa gibasa mo ganiha, nga mao nay plano sa Dios. Wala na bagay plano ang Dios bradani nga mabasa nato da sa Biblia nga nagtinguha pa gyud siya nga ang mga tao maluwas bradani. Ana, gyud plano man sa Dios nga nailuson ni impitan ta patyon gyud niya nagi mahabilin. Sa unang Timoteo kapitulo 4 at kapitulo 2 bersikulo 3 ug 4 mo kani pahayag. Kini mao ay maayo og pagakahimutan sa pananaw sa Dios nga atong maluluwas nga nagatinguha nga ang tanang mga tao mga luwas unta og managpakakabot sa kaybalo sa kamaturan. Ha gisgutan tanan mga tao wala tayong exemption ang Dios. Tanan mga tao iyat ang luwason pero kinanglan managkakabot sa magpakabot sa kaybalo sa kamaturan. Pusa ka to magkakabot sa kamaturan, kaybalo sa kamaturan. Maori gyud maluwas kay di man to maluwason katong makakabot kay mabiyaan man ito sa kan. Busa tabla na. Giingon nga ang tanang tao pagaut-uton. Napay kun ang tanang mga tao maluwas tinguha sa Dios. Doon na ginag paluyo nga misteryo ani ngano gyud nga nagtinguha pa ang Dios nga ang tanang mga tao maluwas o nganong mubuhi siya siyang istorya nga ut-uton sa hingpit ang tanang mga tao. Katong nabasa nato ganiha sa Isaias 24:19-20 nabug-atan ang kalibutan tungod sa kasalanan. Diha gyud mao gina ang problema sa tao nga niya sa kalibutan. Unya niya anang tanan unsa gyud naagi buhaton ang Dios ani nga sa gibasa ganis una Pedro 4:7 ang kalibutan hapit na ang katapusan sa kalibutan. Ang kalibutan dili na mapuslan. Ani mga tao ana karon unsa naman lay paglaom sa mga tao kay sa tingwa sa Dios ang tanang mga tao maluwas man. Unsa na? Mukuha tag sampol. Doon na nay gibuhian sa Dios nga katapusan pero dili pa to katapusan sa tanang mga butang. Doon nay gitapos niya ang mga tao nga iyang gisilutan. Adlaw gyapon to sa paghukom. Pero katong hukuma, katong tua sa mga nahiagom sa paghukom, sila nagpaabot pa gyud sa paghukom hangtod kanang giingon nga katapusan sa tanang mga butang. Mukuha tag sampol. Sa katapusan nga giisgutan nato, walay lain po gyud nga
ang daghan na gyud nga kini nasayra nas kadaghanan bisan pa sa mga eskwelahan kay gitudlo man ni sa mga nagtudlo sa theology. Sa eskwelahan, gihimo man ning subject. So, kumuna ni nga kini nahibaw-an gini bisan sa mga kabataan ang kasaysayan panahon ni Noe. Sa kasaysayan ni Noe sa unang panahon, doon nagyoy gihatag sa Dios didto ni Noe nga maotoy dalan pagluwas sa iyang kaugalingon ug sa iyang pamilya ug sa tanan nga mutuo unta nga maotoy kaluwasan nga gihatag sa Dios ni adtong panahon. Kwaon taragog sampula nga kasaysayan, Brad Rome, naaba gyud sa Biblia. Aduna gyud Brad makarayo nga itong basahon din sa nakasulat sa Hebrewanon sa iyang kapitulo 11 bersikulo 17. Tungod sa pagtuo si Abraham sa gisulayan siya mihalad Sa kang Hebrewanon kapitulo 11 bersikulo 7, Brad Rome, palihog Oh, pa. city. Sige. tungod sa pagtuo si Noe na pasidanan siya sa Dios may tungod sa mga hitabo nga wala pa makita mitagad sa pasidaan o iyang gibuhat ang arka alang sa pagluwas sa iyang panimalay. Tungod niini ang kalibutan iyang gihukman sa silot o siya nahimong manununod sa pagkamatarong nga pinaagi sa pagtuo. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan tin-aw nga ang katong adlaw di ay sa panahon ni Noe, hukom to ang gisulti sa Biblia. Unya giingon sa pagpahayag nga si Noe maoy gitagaan og pasidaan sa Dios para sa pagluwas sa iyang kaugalingon ug sa iyang pamilya. Kana ato nabasa unsa gibuhat sa Dios? Gipabuhat sa arka. Gipabuhat sa arka. Mo bitaw nang gisgutan nato pagbasa dito ni Bradani kaganiya sa Sofonias 1:3 ug 4. Sofonias 1:2 ug 3 nga nakahisgot mi nga bisan pagani sa panahon adto katong panahon ni Noe, katong gipalunupan ang kalibutan, wala mahiagom ang mga isda niadto. Tubig ang gigamit sa Dios niadtong panahona. Si Noe gipabuhat niya ang arka niadtong panahona. Nganong gipabuhat og arka? Naandan ko kay na nakatatak sa Biblia unsa para pagluwas sa iyang kaugalingon. Ang problema man ana kung gitingwa sa Dios nga ang tanang mga tao maluwas pinaagis arka, ang problema po ang mga tao, mubalibad po sa arka. Unya, sa nagbuhat si Noe arka, yaga-yagaan si Noe, tamayon si Noe. Man nagka-problema. Unya, si Noe raba, di raba kay iyang panimalay lang, maoy panagan atong arka, kay wala pa. Si Noe, unsay hinungdan, gipabuhat sa arka para maluwas siya. Nagbuhat siya pagkamatarong. Og si Noe po, sa kasaysayan sa history naman na sa kapitulo 6 Genesis, kung ikarga o buhatan nato nagtapik sunod nga mga programa dinhi, ang timbre sa Espiritu Santo alang sa kaluwasan, grabe ang instruksyon. Ni ana tungod sa pagkamatarong ni Noe. Nga luyo sa pagkamasadaanon sa mga tao natong panahon na si Noe, hingkaplagan nga matarong, hingpit sa atubangan sa Dios. Gumikan sa iyang gibuhat, nga hingpit siya matarong sa atubangan sa Dios, gipabuhat siya arka niadtong panahon na. Unsa day gibuhat ni Noe? Nagwali si Noe. Magtarong ang tao, unya giwali niya ang kaluwasan arka. Kay si Noe magwawali sa ikaduhang Pedro 2:5. Pero ang nakapait lang ni atong panahon na, luyo sa pagbuhat ni Noe sa arka. Luyo sa siging pasabot ni Noe nga kining arkang gibuhat. Mauni siya ang kaluwasan sa tao, muabot ang adlaw sa paghukom. Kay ipailalom sa Dios ang paghukom. Dinhi sa kalibutan, ipabubo sa ibaw sa naong sayota, og lunupan kini og ang kaluwasan arka. Ang ubang mga tao ni balibad. Na mabasa na sa unang Pedro 3:20. Moto nga, 8 lang katawo na luwas, si Noe ug iyang asawa, ug ang tulo niya kaanak, tulo pod ka binalay. 8 sila tanan nga naluwas dito sa arka. Kana ang record sa Biblia. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan, dili na to ipakabaliwala. Kung unsa man ang pasidaan sa Dios nga hukom nga iyang ipakanaog sa kalibutan, kinahanglan nato nang ato na siyang tagaan og pagtagan. Sa mga naminaw sa among programa, kini lang ang ihatag ninyo og pagsabot kanamo. Ngano? Nga kun ang gobyerno mo'y muhatag og pasidaan, panawagan ba? Panalitan dunay kami nga kalamidad o kami nga katalagman, panalitan ko bagyo,
Magpasidaan na. Kamo nga naa nagpuyo sa daplin sa baybayon, ayaw mo kumpiyansa. Kamo nga naa diya sa pangpang kinahanglan mo, ayaw mo kumpiyansa. O kamo nga naa sa daplin sa mga kasubaan, ayaw mo kumpiyansa. Magbantay po dayon, mutagad ang mga tao, ana. Pero kung ang pasidaan sa Dios diri sa Biblia, ngano? Nga usahay dili gatagdon sa tao, ipalabay lang sa pikas dunggan. Ngano man? Mao man ay gibuhat sa panahon ni Noe sa una sa mga adlaw ni Noe. Ang mga tao nga iyang giwalihan, gipasabot, wa mo tuo, gipalabay sa pikas dunggan. Nakabuhat sila, nakatutok sa ilang inadlaw nga gimbuhaton ni adtong mga panahona. Unsay prueba ni anak Brad John Rail? Dire pagabasa nato Brad Macarayon dire sa Lucas kapitulo 17 bersikulo 26 hangtod sa 29. Maingon sa nahitabo kaniadto sa mga adlaw ni Noe, maingon usab unya sa mga adlaw sa anak sa tawo, sila na nagpangaon, sila na nag-inom, sila na nagpangasawa ug na nagpamana hangtod sa adlaw sa pagsulod ni Noe sa arka. Ug ang lunop miabot ug niini gilaglag silang tanan. Maingon usab sa nahitabo kaniadto sa mga adlaw ni Lot, nga sila na nagpangaon, na nag-inom, na nagpamalit, na nagpamaligya, na nagpananom, na nagtukod sa mga balay. Apan sa adlaw sa pagpahawa ni Lot sa Sodoma, gikan sa langit miulan ang kalayo ug asupre. Og niinin gilaglag silang tanan. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan, ang paghisgot sa atong Ginoong Kristo naa ang istorya didto sa Henesis kapitulo 19 bersikulo 12-14. Ang gibuhat gani niini naa man ni mga umagad ni si Lot. Ngadtong panahon nagisultihan niya, wa mo tuo, nikatawa lang sila kay para nila nagtiaw-tiaw lang si Lot. Ngadtong panahon na dili kay ipakabaliwala lang ba, ihulog na tong tiaw-tiaw ang mga pasidaan nga bahin sa kalaglagan. Ngano man unsay hinungdan nga naapil ang katong mga wala mo tuo nga gisultihan ni Lot niadtong panahon na. Diin ang Sodoma Gomora nahimong abo. Tungod sa paglaglag sa Dios ginamit ang kalayo niadtong panahon na. Nga nangahulog gikan sa langit. Kana ang nabasa nato sa Biblia. Sa duha ka mga siyudad nga mao kato ang Gomora ug Sodoma. Nahimong daw abo ug nawala sa mapa. Wala na, nawala. Kato mao ang sampol. Pag ang Dios na gani mao'y mulaglag, sa dapit diin iyang gisulti na daan, wa gi mabilin. Unsa nakaha nga ang kalibutan di na mapuslan. Doon naman tayo freedom. Nalatid man na sa Philippine Constitution, sa Bill of Rights Article 3, Section 4, Section 5, doon na tayo freedom of speech, freedom of religion. Busa ka ng freedom of religion. Depende na, unsa ano pagdala ang imong pagtuo, unsa pag-interpretar ni Mos Biblia. Mutuo ka ba ang kalibutan maguba? Mutuo ka ba ang kalibutan matapos o dili ba mutuo? Basta ang tanan. Nag-istorya patakaron, wa pata mo abot sa finishing line. Ang tanan natong gituuhan mo sangko ra gyud ta sa finishing line. Tapuson ba ang kalibutan? Di na ba mapuslan? O mapuslan pang kalibutan kay gusto pa natong puy-an? Mauro na. Busa ingon ana nga plastada. Sa side sa PEDM, plastado na. Giingon nas atong Ginoong Kristo, Mateo 5:18, walay pagkasayloan sa nakasulat. Bisan usa ka kudlit o sa katulpok, hangtod ang tanan matuman, busa matuman na. Ang gihawiran sa PEDM nga mga ministro, ang kalibutan di na mapuslan. Kanara. Kung naay di mo tuo, maora ni nga sistema. Pag abot sa katapusan, kanang giingon katapusan sa kalibutan, diha na mahibaw-an ang tanan. Naamang gi mga sayop ani. Naay mga sayop. Ang uban nagtuog rapture. Oh, pagkatapos kalibutan na naapod sa gihimo pod namong intro pod sa dili pa magsugod ang programa namo o kalipay ini katapos. Doon na dayo paglitok bag-ong kalibutan. Naman na. O naara na, pwedeng supakon, pwedeng yagayagaan, pwede na siyang dituuhan. Pero tuara ta, musangko dito sa finishing line, tuara ang atong sukdanan matag usa. Busa, bantay mi sa among kaugalingong bakba kay basin pag-abot sa unahan og kami masukmatan. Anara. Busa, ingon ana ang plastada nga niya sa PEDM. O karon, ato nang susihon ang nakasulat sa balaang kasulatan. Niadto,
Pag abot atong nagtiaw-tiaw ang Dios sa pagsulti dito, nagtiaw-tiaw ang manulunda nga nagpahibalo ni Lot nga kining sudara hapit na laglagon tungod sa kasalanan nga naa sa atubangan sa Dios. Wa magtiaw-tiaw. Pag ingog laglagon, napuy-an pang Sodoma, napuy-an pang Gomora, pataas kamot. Kinsay makapataas kamot nga ang Gomora o ang Sodoma gipuy-an karon. Sa mga tao, sama sa wala palaglaga. Sa mga adlaw ni Lot, di nagkapuyo sa Sodoma o Gomora. Dito sila. Na? Wa na'y makapataas kamot. Gibana-bana gani nila. Gibana-bana na lang gani nga naa sa gitawag patay nga dagat. Asa na? Naa gibana-bana naa sa Israel o sa Jordan. Na. Bana-bana na lang na. Way makapataas kamot. Human, unsay gisulti. Hapit na nilaglaga. Unsay nakita nato sa istorya diya bisan pa atong Ginoong Kristo. Pinaagig kalayo sa istorya sa Henesis nga mabasa, gilaglag pinagig kalayo nga nangatagak gikan sa langit, napuy-an pa ang Gomora ug Sodoma human gilaglag. Wa. Busa do na may sampol. Ingon ana nga sistema. Busa kana ang plastada nga nakasulat sa balaang kasulatan. Bunya niadtong panahona gamay ra gyud kaayo ang kaluwasan atong panahona sa paglaglag sa duha ka lungsod, sa Gomora ug sa Sodoma. Ang pagbiya ra atong syudara kay duna pa may imong ka balhinan kay katura may giplanuhan sa Dios kay laglagon. Tanawa ang plastada. Unya wa man mutuman ang uban ni nangalaglag ni atong panahona unsaon nga apel masilot ni atong panahona. Digi luwas sa Dios ang iya gitagaag pagsabot nga para muhawa para maluwas nga di maapil paglaglag. Ang importante kung unsay description sa Biblia nga gihatag nga kaluwasan kinahanglan ang tao mununot sa kaluwasan nga gihatag. Jabe kay ang panagan-an nato di naman gyud kay ang target duha lang ka nasod, duha lang ka lungsod, duha ka syudad. Ang target naman sa Dios karon ang tibuok naman kalibutan. Malaglag, di na mapuslan. Katapusan sa tanang mga butang sa mga tao, sa mga mananap, ug sa mga isda. Unsaon man na karon? Busa niini ang ato karon mao na lang gyud sama ni Noe ug sama ni Lot nga niadto panahon nagitagaan sila pasidaan sa Dios nga sila maluwas. Asa ang gihatag sa Biblia karon? Ang pangutana, mga kaigalan mga kaigsunan, andam na bata pagatubang si katulong gubat sa kalibutan. Ready na ba gyud kita nga naa sa atong kaugalingon karon? Oh, kanara. Ang matag-usa doon na nay pagpangandam. Naa sila sa ilang tagsa-tagsa ka mga pagtuo baruganan. Nagtuo sila nga diha dapita mahatagan sila kaluwasan. Ari po dinhi sa PEDM sa side po namo na ang paglaom na asgi kay usahan kay kining tulo na kay usa kon ang kalibutan na ilalom sa tunglo sa Dios. Do na po'y ila pong kahugpungan nga sila nagkayusa ni kanang tulo. Amahan, Anak, Espiritu Santo. Kay mabasa man na sa katilingbang Kristohanon sa Mateo 6 sa footnote, mabasa man na. Asa sila nagkahiusa? Ang kalibutan nga naghapay-hapay na, nagsusapinday na, tungod sa kasalanan, mutakilid na ug muhagba na, padulong sa paghukom sa Dios nga maong ikatulong gubat sa kalibutan. Sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia, padad-an pod ang kalibutan og manluluwas nga maong Espiritu Santo makadaghan na namo ng gitun-an din higibasa sa dapasyon sa Juan 14:15 og 17. Nga ang Espiritu Santo litra por litra nga gisulti sa atong Ginoong Kristo manluluwas. Kanara. Oh, bisang pagdili gamiton ang dapasyon sa Juan 14:15-17 mapamatud-an na nga ang Espiritu Santo manluluwas gyud siya. Ngano man tungod sa iyabang buhaton. Pag-abot niya dinis kalibutan kay number 1 ang iyang buhaton ana. Pag-abot sa kalibutan gisultis atong Ginoong Kristo. Pagtudlo sa mga butang. Ngadto sa mga taong iyang tudloan. May prueba bagyod kita ni ana Bradani? Doon na kita ipuriban na naman makarayo kan nakasulat din sa Juan sa iyong kapitulo 14 versikulo 15 14
15 hangtod 16 sa Di Passion at pagkabasa. Kumanta naman agi summarize brother ni. Dinhi na ito basahan dahil sa versikulo 26 sa 14 gapon sa ampulong sa Diyos nga version na. Nga matud pa, apan kon makagikan na ako, ang magdadasig nga mo ang Espiritu Santo, mao ang ipadala sa amahan, punikan ako, siya ang magtudlo kaninyo sa tanang mga butang ug magapainom kaninyo sa tanan nga akong giingon kaninyo. Busa ang kaning giingon nga magdadasig mo kaning Espiritu Santo, mo kani ang manluluwas nga gipadala sa amahan. Mo kani maluwas sa tao karong panahon na. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan gitinaw nga ang Espiritu Santo mao ang manluluwas, ang responsibilidad niya pagtudlo sa mga tao. Sa una arka, ang kaluwasan panahon sa lunok. Pero sa pag-abot sa panahon po ni Lot, ang pagbiya ra sa Sodoma Gomora, ang karon ang kaluwasan gihatag Espiritu Santo na. Gikinahanglan nga ang tao mailalom ka sa pagtudlo sa Espiritu Santo ug mailalom ka sa pagpangalagad sa Espiritu Santo. Buot na mong ipasabot. Mo bitaw nga sa title ana sa bylaws o sa title po namo sa among programa, ang timbre sa Espiritu Santo alang sa kaluwasan sa tao. Makita ninyo sa screen sa inyong cellphone. Og naglantaw po mo sa screen sa inyong sa inyong TV na makita po ninyo dia ang timbre sa Espiritu Santo para sa kaluwasan sa tao. Alang sa kaluwasan sa tao sa kumulantaw mo sa PDM Universal. So makita ninyo na. Unya, nabutang po sa bylaws nga giparehistro pagpakailap sa pagsalig sa mga tao diya sa Espiritu Santo. Nga makabaton ka sa pagpangalagad, nga makabaton ka sa pagsalig, dito sa Espiritu Santo, magkinaunsa man ang dagan sa kalibutan. Muhagba man ta. Sa di na gyud pagkabangon sa kalibutan. Muhagba man ta sa katulong gubat sa kalibutan. Ang paningkamutan, makapangalagad ka sa Espiritu Santo. May pruiba ba gyud kita, Brad Rome, nga doon nagipagpangalagad sa Espiritu Santo? Aduna gyud Brad makarayo atong basahon kini ang pulong sa Dios nga Biblia dinhi sa Roma kapitulo 7 bersikulo 6 nagaingon dinhi apan karon tungod sa atong pagkagahiusa sa kamatayon ni Kristo luwas na kita gikan sa kasuguan nga nagulipon kanato ang atong pag-alagad sa Dios karon sumala sa bag-ong kinabuhi nga resulta sa atong pagsunod sa Espiritu Santo ug dili sa kanhing pagkinabuhi nga resulta sa atong pagsunod sa kasuguan. Busa sa nakasulat sa Biblia ang paningkamutan sa tao, mao nga mailalom ka sa pagpangalagad sa Espiritu Santo. Og human ka makapangalagad sa Espiritu Santo nga ang tao makakaton sa pag-ampo asa diha sa Espiritu Santo. Gumikan siya nagtudlo, siya mo tudlo sa iyang mga alagad, siya po'y mo tudlo sa pag-ampo. Ang Espiritu Santo mo tudlo siyempre. Siya ay magtutudlo sa iyang mga alagad, siya ay mo tudlo sa pag-ampo. May pag-ampo ba gyud nga diha ipahinungod sa Espiritu Santo, Brad John Rel? Aduna gyud kana Brad Macarayo no diri sa Judas kapitulo 1 bersikulo 20. Apan kamo mga hinigugma, kinahanglan managtubo diha sa inyong balaan uyamot nga tinuhan. Pag-ampo kamo diha sa Espiritu Santo. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan tin-aw, mao bitaw tong giingon sa Biblia ang Kristiyanong katilingban ug ang pulong sa Dios, giingon nga hapit na ang katapusan sa kalibutan. O gikinahanglan nga ang tao magtarong o maggahin sa pag-ampo sa kagabhion. Na Espiritu Santo rabay na sayo dog iyang mga alagad ana og kita ipagtukaw bagdili. Na. Unya unsay buluhaton sa Espiritu Santo, mutudlo siya sa tanang mga butang. Unya unsa pagyod kay mutudlo, unsa atong buhaton ba? Unsay iyang ipahatag pagyud ipaulan? Unsa? Mga pulong. Efeso 6:17 para kana sa ampulong sa Dios, ikaluwas sa panahon sa gutom ug sa gubat, luwason ka pinaagi sa kagahom sa pulong sa Dios gipakasamag espada. Pag-abot sa panahon 5:20. Busa importante nga ang tao makadangat sa timbre sa Espiritu Santo para sa kaluwasan sa Efeso 4:30. Kay pag-abot sa panahon musugotag sa dili ang mahiagom ni anang panahon na ang mga tao lang nga walay timbre sa Dios diya silang agtang sa pinadayag 7:2 ug 3 ug sa pinadayag 9:3 ug 4 kun unsang timbre ha mao ang timbre sa Espiritu Santo. Ug kana maoy ipahibalo
sa mga tao nga nagwali sa Espiritu Santo sa tagna sa unang Pedro 1:12 walay lain. Nga katumanan kami nga nagpamatuod kanunay sa dapit sa Espiritu Santo. Nagpahibalo nga dunay timbre sa Espiritu Santo ug may mga pulong nga ihatag sa Espiritu Santo. Sa mga gustong mosusi sa among gisulti, susi lang mo ug unsa ka tinuod nga adunay mga pulong nga ihatag sa Espiritu Santo. Hangtod karon depende sa mutuo ang tao sa dili. Kanara. Mga kaigalaan, wala naman kami oras. Panghinauto na mo nga inyong nasabtan ang mga kamaturan nga among ginapadangat diha kaninyo. Ug among panghinauton nga inyong timbangon ang mga kamaturan para nga kamo makahukom nga magpasakop sa PIDM sa dili pa mahitabo ang ikatulong gubat sa kalibutan no kapangalagad na kamo diha sa Espiritu Santo makadawat sa mga butang ug mga pulo nga ihatag sa Espiritu Santo para sa kaluwasan sa tao. Kini ang inyong alagad sa kanginan Ebanghelista, Brother Hermogenes Macarayo, guban usab sa akong kauban nga mga ministro sa PIDM. Kinusab si Brother Danilo Nakwa. Kitusab si Brother Rumi Ramacamus. Inyusab si Brother Junril Malinaw. Ako mingon dagang salamat sa inyong pagpamati ug maayong gabi kanatong tanan. Sa Pinoy.